Hi mga kanats, padulong nita karon mga kanats sa dahilayan na Forest Park atong itistingan dito kung pwede pa makasunod kay nami mga kauban mga bulilits na mo. Ang atong target ani is matur mo namo sa dahilayan o sa Forest Park nila. Kita-kita rata dito. Padulong kami kayo. Action na po taliti init kay guys pero nagtaligsik na po siya. Ato lang paningkamutan at ampo lang gitna nga dili magulan og kusog. Ang importante guys, makita ninyo kung unsa kanindot ang among lugar, kung unsa kagwapa ang Bukidnon. Bye-bye. Kita rata dito. Klaseng mga tribo, laing-laing dialekto. Adunay higaunon, talaandig, manubo, matig salug, tigwahan nun, umayam nun. Sa Bukidnon, magapasalamat angay nga magmalipayon. Bisan bati o kalisod usahay, bangon lang gihapon hangtod sa kanunay. Nagkalain-lain mang mga hitsura, mga tradisyon, kultura o istorya. Magapabili na ang dakong nga gugma ug dakong respeto sa mga katribo. Na mo nga kami nahimugso so
guys, naana dito karon sa kuan. Sa Mampaya guys, gwapo kayo ang kuan guys oh. Gwapo kayo ang palibot nila. Mga pila lang kami ni ngayon dito sa Dahilayan, Tigikan dito eh. At 10 kilometers pa daw guys, gikan diri paingon dito sa Adventure Park, you know. Sada kay guys oh. Ada sila yung mga kuan din diri guys oh. Mga kanats, maligya sila yung sweet corn natin no. Ay luto ni mo te. Ay pila mang luto ni mo te? 100. Kana te peta ko. 100 nanti kay limar man pamika po. Ano guys oh, masada dali guwapo dali. So makalabay mo diri kung adto mo Dahilayan Adventure Park. Lagi mo diri lang ati. Ito kana ninyo diri. Kamara mo sila diri ba? Agi-agi niyo siya guys, diri oh. Sa entrance naa sila diri, sala ilang paan. Daghan kayo mga guwapa kayo guys, mga fresh from the farm yun siya, yung mga sweet corn. Tiyo, nayahaya. Hayte. Init kayo, bugnaw kayo sunahan. Ay na guys oh, nagpalit na og hilaw nga sweet corn. O, gusto tayo maya, hinog na luto na yung maya, hinog na naman. Ha? Nasabi? Wow! Ano yung mga product sa Bukidnon, mga nuts, mga pineapple, silmonte yapon. Nakatilaban na ba mo og mga pinya nga nailasa daw nga bayabas o mga melon? Pinya nga lasa bayabas, pinya nga lasa melon. Nakatilaw na mga kanats, kaya ako wala pa. Pero ingon nila na daw. Amot lang ka. Mga istorya pa man ako na ipawan, ako kapalugin. Sa gikabin mo. Sada ka, nindot kayo ba kay province pagit kayo isang forma ba? Hindi kayo polluted. Okay, nanata sa ilang sentro sa Mampayag. Nindot siguro kay diri ba kay ma-experience pa nila to mga dula-dula sa una bitaw. Tagu-taguan, iskati, sleeper game, kay dili pa kasi na nakasibilize gyud. Nana siya internet actually diri pero dili pa siya na nakasibilize pare atong sa una. Ay pare atong nasa ato grabe alos mga bata na to pros na lang gadget. Dili pakay sila rin ninjot kay diri sila guys. Sada kay mamuyo diri guys. Adventure Park. So, naku ingin ninyo guys. Dito sa kuan, dito sa pagikan na to, init kayo. Tanawan niyo sa Dahilayan. Little Baguio. Murag Little Baguio. Nana mo sa? Guys, nakita na ko si Wawi manapil diri guys. Nakita na ko si Wawi manapil. Nakita nila si Manay Wawi guys. Naaram na siya diri sa tambay sa Dahilayan guys. Nay, kumusta Nay? Kumusta Nay? Guys, isnab ki si Manay Wawi guys oh. Nay guys oh, nakasunod nami guys. Gilibre na kami guys, gilibre kami guys. Nara siya guys oh. Wow. Wala na bigi pa entrance guys. Okay, nakabalo sila guys, nga wala ni kwarta guys, wala na may pangyayag entrance guys.
Ayo nito. LJ. Saya sayaw mo. Ulan pamangkot dia. Ali. Pak LJ mapakog ka. Hop. Dali agyo. Ano? Sulod dito. Kaya ulan. Sulod sa balay. Hi LJ. Dali di bintana. Dito bintana. Bintana. Hi LJ. Gali. Aduh ini mo no. Mamaw. Awas saya si mama sa. Diri, ulan dia ti. Apa ya? Kuya. Ti ulan dia ti. Dito. Jauh kan yo. Kato ni duyan no. Ini ada ti. Dito tio, duyan tio. Kana yo, ya. Anak mo duyan yo. Kana lingkod mo ng bangko. Nani? Omae wa mou shindeiru. Ha? Diloy, sige na, lingkod ti. Hinay lang. Gini gitu. Matanya segini papa men. Oh no. Oh. Ha? Oi, payung ni mo, kalo. Biasa kayak mapil si LG. Ayo, nak ayam magubay ya. Lah, nanang leader lah, apa nang leader? Yay! Wow! Dili na matuyok ng sir kugot. Sige. Hi guys. Sada kay guys oh. Hali main. Hi guys oh, sada kay mi diri guys oh. Ali. Nya na siya. Hi guys. Gila kang nasa likod. Ali. Up. Tapan mama. Ben. Dili mo gawas kuya ha. Good. Yes, Melody. Grabe po ka.
guys. Hi guys. Hi guys ba? Ayot mo dia. Sama nun. Oh ya. Oke. Lagi dance. Lagi nakasator itu. Elisa. Please oh. Madluk. Lu main. Ale, please itu please. Please ba. LG. Sige na please. Oh iya dia ligas kayak dia. Nanti ligas kayak dia tehnya nanti. Oi. Hi, slide me. Wait lang ate. Hi, te. Hi, te. Una. Ano din yung ghost dyan? Naligo mo. Naligo mo. NANI?! お前を Hah? Videoan bitaw. Si Indy mangguto kong giyon na video kaya nagsayaw. Kaya nakadungog music. Naunsa di kati. Ito ka nagigis-gisin ko ngayon na. Emang na to yung swing-swing di ka? Ayaw, sagdi na saya.
Okay guys, mana na guys? Uli na ta guys. Ito na-enjoy mo sa journey to Dahilayan. Bye-bye! Sila kagawa! Ito siguro. Ah, wala na siguro rin. Bigas na. Sige. Ay, gusto lang. Ah, sige. Bye-bye. Nakagawa sa way. Bye-bye. LJ. LJ. Muna to mga kanats. We hope nga na-enjoy mo sa amo ang pagsinamok sa inyo. Binag yun. Almost 7 PM na. Ulit na ta. Thank you po dahil sa Hilayan Adventure Park. Eh, wala migi ba? Entrance! Thank you! Abi, LZ. Inay lang, kamagis ka.